Natala nga Zamboanga City ang dunay pinakadaghang bag-ong kaso sa COVID-19 sa unang higayon niadtong Miyerkules, miangkon ng Department of Health nga dunay sayop sa migawas nga ihap. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ning report. Sa tala sa Department of Health, 206 ang bagong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City niadtong Miyerkules. Apan sa pagsusi, duna di ay technical glitches sa pag-report ni ini. Nakig-alayon na ang DOH Region 9 sa Data Management Unit sa DOH Central Office aron masayran kung asa na sayop o kung ngano naabot og kapin 200 ang ihap. Hinungdan nga ang syudad ang dunay pinakadaghan og bagong kaso sa COVID-19 niadtong Miyerkules. Matod sa DOH Region 9 nga naara sa 10 to 15 ang daily average confirmed cases sa Zamboanga City sulod sa duha ka semana. Miabot na sa 3,868 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 135 ang active cases, human 3,552 ang naayo na ug 181 ang namatay. Sa Davao City, namatay ang usa ka 10 anyos nga batang babae nga taga-Buhangin, kinsan nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas niadtong January 11 ug na-admit sa ospital sa susamang adlaw, apan namatay kini niadtong Lunes. 10,768 na ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,552 ang active cases, human 8,724 ang nakarecover na ug 492 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 46 anyos nga lalaking person deprived of liberty o PDL ang nalakip sa 14 ka nagpositibo sa COVID-19. Ana kini sa BJMP Isolation Facility. Misa ka na sa 3,200 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Dunay 358 active cases, human 2,680 ang nakarecover na ug 162 ang namatay. Sa General Santos City, tulo ka nurse ug usa ka midwife ang nalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 1,569 ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. 135 ang active cases, human 1,364 ang recoveries ug 70 ang namatay. Sa Kidapawan City, sirado ang City Epidemiology Surveillance Unit o CESU hangtod karong adlaw alang sa disinfection. Kini human 5 ka medical technologists ang nagpositibo sa COVID-19. Ana sila sa isolation facility. Ana sa 531 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa North Cotabato. 125 ang active cases, human natala ang 380 recoveries ug 25 ang namatay. Sa Butuan City, gibutang sa granular lockdown ang purok 11 ug 12 sa Barangay Lumbukan human nagpositibo sa COVID-19 ang gihaya sa usa ka banay sa lugar. 29 ka individual ang gipaubo sa containment strategy alang sa contact tracing. Matod ni Barangay Chairperson Shirley Reyes, ana sa quarantine facility ang tulo ka anak sa namatay human nagpositibo sab sa COVID-19. Duna na 1,929 nga total COVID-19 cases sa Butuan City. 128 ang active cases, human 1,734 ang nakarecover na ug 67 ang namatay. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.